Hello everyone, ano sab kita nila nga atong LV Amor Vlogs. Today, I'm going to share with you unsa ang mga ilhanan or sintomas kung kita anaan ni anang kabuhi. So kalagbitan man gud uban may kunog. Unsa man akong gibati oy man ko kay balo. So akong i-share ninyo kung unsa gyud bation ni anang kabuhi, no? Because experience kay ko ana because kabuhi unon pug ko. And so hello once again. I hope everybody is happy and healthy, no? So, ang una ginato nga bation ni anang kabuhi kung makakaon kitag wala mo angay ang ato ang tiyan, no? Wala mo angay nga atong lawas kana yung maglain ang atong tiyan, bloatedness, no? Ang atong tiyan, stomach upset, intestinal disturbance, usahay anak mag-LBM kita or di kay usahay kalagmitan dayon murag lain gid ang atong tiyan, no? Bloated, no? So mao kana ang una ginatong mamatikdan, no? Kanang bloatedness. Ikaduha pa ni anak kanang murag tagi fatigue, kanang lassitude, unsa na siya kana bitang murag gilaay nga murag wala kay gana, murag magig ka kasabot sa imong kaugalingon, no? So mao kana siya ang kauban gid ni ana kana bitong usahay mo cause na siya tinnitus kana bitang ugong sa dalunggan. Inaana ko na ma-feel pud na nako, no? Ganihan tud karon kana kung tinnitus wala pud mawala. And so lain pa ni ana nga mga ilhanan kanang dunghayon ka sa singot, bugnaw kaayo ang imong singot unya kanang malibog kag naon sa naka paningot ka pero bugnaw ang labi na ng sa imong kamot, sa ato ang tiil, atong likod, no? So ingon ana dunghayon gid ta sa singot. And then lain pa ni ana kanang aslom ang atong ginawa. Kanang musaka bitaw diri sa ato ang esophagus hangtod mag heartburn kita. Muratag makaingon tag unsa ba ni oy do na maghakoy sakit sa kasing-kasing or unsa ba, no? So mo na gitawag og heartburn dayon musaka sa atong tutunlan, mag-igham-igham den ta, murag tag giubo, murag tag gihubak nga wala ta kibalog ngano man ni. So ang acid na di ay to nga hingbuga, no? Tungod kay wala mo angay ang atong ang chemistry sa atong lawas wala mo angay, no? So ingon ana dayon ang uban po ni ana nga pagabation kanang maglabad ang ulo, no? Maglabad ang ulo dayon luod murakag maini mo i-throw up, maini mo isuka, no? So ingon ana ang bation kon kita gikabuhi na. And then lain pa kana yung di ta katulog, insomnia, no? Tungod kay galain gid ang tiyan murag dunay galupad-lupad nga amot di ka kasabot, no? Dayon kanang ang imong kinaon musaka og balik niya aslom. Usa po na siya sa mga ilhanan or sintomas nga doon na kita'y kabuhi or acid reflux or acid indigestion or kanang gitawag og GERD, no? So lain pa nga hinungdan ni ana or lain pa nga mga ilhanan or sintomas nga kita gikabuhi na kanang gawas anang dili kita makatulog, mag-upload ang atong mata. Usually mo gina akong ilhanan kung mag-upload ang akong mata, kargadog acid ang akong lawas, no? Munay usa sa akong mga ilhanan. Akong ibalik diri nga dili ko doktor, experience lang gyud ko bahin og kabuhi. Experience yun ko kung kabuhi na hisgutan kanang mga vertigo, no? So munay akong gi-share ninyo ang mga ilhanan kay sa ako nang giingon doon ay uban nga dili kasabot mingon sa naunsam ni akong gibati, no? So mao na ang mga sintomas, maglain ang tiyan, bloatedness, mag-LBM, acid indigestion, gastrointestinal disturbances, insomnia, migraine or labad ang ulo, dili katulog, and then aslom ang paminaw, dayon mag-heartburn, mura ka gihubak, bisag dili ka hubakon, sige kang pangigham, mura gilok ang tutunlan, bisag wala ka sipuna, wala ka giubo, no? Dayon kalagmitan sa dunay mga
kabuhiunon, acid man na siya, pagawon, no? Pareho na ko medyo pagawon po, no? So mao kana ang mga ilhanan. Now unsa man ang atong himuon aron ma-relieve kita gikan sa kabuhi. Usually kana yung hot soup kanang init gyud nga sabaw, no, sa chicken broth o kana bang chicken soup or mga kana bitong mga lingat ang baka mo na higupon, no, maka-relieve kana siya, or arroz caldo. Arroz caldo is the best also. Kana pong init gyud, no, kanang ihog yung magwantang nga kanang aron panington ta og duro, aron ma-release, no, ang acid. Or inom og ininit tubig every hour, hot water, no, muna siya imnon. Dayon avoid lying down, dili pwede nang magigda-igda kung gikabuhi kay musamot og saka, o kung pwede i-elevate ang ulo, no, i-elevate na siya diri aron dili mo balik mo backfire ang acid. Or walk, exercise, walking is the best remedy pod aron mositol ang acid nga naa sa atong lawas, no. So mao kana ang pipila ka mga remedy unsaon nga mawala ang atong kabuhi. O ako pong gihatag ninyo ang mga ilhanan, sintomas kon gikabuhi na kita. Alang kini sa mga tao nga wa kay balo unsay kabuhi. Kay akong igagaw lang siya unsa ko nang kabuhi, no? Unya dito ko sang galain na yang ginhawa, wa siya kibaw nga gikabuhi na day siya. Gikabuhi siya tungod kay mikaon siya talaba o unsa to yang giparis sa talaba. Nalimot lang ko. Basta kay doon na siya Paris, talaba ba to kasal, no, hangtod nga murag nag-allergy siya dayon wala na siya makasabot. So gipainom siya sodium bicarb na ulian. Unya dugos. So mo na siya. Og dili na gyud maulian, we can take PPI. Pero as much as possible nga dili ta makainom og PPI, dili lang antacid lang sakta, no. Antacid na ay mga chewable ni ana na apoy liquid form, pwede na atong mainom pod, no. So ang mga pagkaon nga bawal dili lang sa, no, daghan man ang mga bawal good. And then self discipline mao na siya. And then pray without ceasing. Ang Ginoo is the greatest physician, the greatest healer, no, our Lord and Savior Jesus Christ. We can run to Him right away, immediately, o niya, mga itag help niya. He will guide us kung unsay buhaton. So, mo na to ang atong gisgot-isgutan ron, mo na to ang mga tips unsaon nga mawala ang atong kabuhi. Mo na siya ang ilhanan, sintomas sa kabuhi. Unya ako pong gihatag ang mga practical kaayo nga remedy nga maka-counter niya ng kabuhi. So, until here, have a good and godly day everyone, and please pray always. Pray without ceasing, no? So, mao kana lang karon until the next vlog. Please feel free to subscribe kung ganahan mo sa content sa atong video karon or sa atong channel. Click the word subscribe, the bell button, and you can write your comment down, no, write your comment below this video. Thank you so much and have a good and godly day everyone. Bye bye.